Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, may pinaskuhan ang nadawat ni ka batan-on gikan sa probinsya sa Leyte. Human sila mi kampyon sa gipahigayon nga Philpop o Philippine Popular Music Festival. Karong buntaga mga kapuso ato silang mas ilailahon pa labi na gid kining ilang kanta nga halad sa atong mga batan-on sab diha. Kauban nato sa programa mga kapuso si Noah Alejandre ug si Ryan Borella. Good morning. Good morning, everyone. Thank you. Morning sa inyo, Tan. Thank you so much for joining us this morning. Unsay gibati ninyo nga nakadaog mo sa Philpop Songwriting Competition? Kuan, actually, words couldn't explain gani sa mo na feel kay kanang wa mi katuo gani na nakadaog mi sa Philpop kay first time pa baya jud mi naka-appeal og kanang songwriting competition niya. Kanang knowing na kinabataan sa mi diha. So like kanang thankful lang jud kay mi og grateful na nakadaog mi. Noah, is this your first time to join sa competition? Opo, as what Rian mentioned, mo niya first time and like blessed kami nga nakadaog niya ni kay mo jud mi nag-expect na mo niya matabo and like sa kadamo nga nindot nga kanta ba o like madunggan man ninyo nga like professional jud tanan niya songwriters ang nangapil and like usasad ni sa mga kinabataan. Let's talk about your winning song, Suyo. Ngano Suyo man? Actually, ang song na Suyo was originally an idea of mine. What if maghimo tag like awging si Rian ba nga? What if maghimo tag kanta nga like sagol Bisaya o Tagalog. So mo to amo gi-incorporate amo ideas, amo lyrics, amo arrangement sa song. And mo to nahimo ang kanta and like maka-proud ba kay murag mo siya nag-break me og border nga sa typical OPM nga mga kanta nga usa ka language ang gigamit and like wala siya relevance para sa uban nga lugar ba if ever manginaw ka. Pero kaniya kanta kay still di masabtan siya sa tanan ba. Kinsa inspiration man ninyo sa pag-create ani na song, Noah ug Rian? Actually, Friends. Mga friends na na yung mga love, you know. So, since wala pa budget experience na mga uyab-uyab. How long did it take you to write the song? I don't know, it took a week tingali to write the song and pag-produce kay another week na sad. Gamiton ginamo ang kahigayon na Noah ug Rian nga madunggan sa ato mga viewers ng inyong winning piece sa Philpop. Oh, sinta, ayaw na lagi o pinaldita. Ikaw rin hihigong ako. Rian. Di ko rin makalang ganito. Nag-aaway na naman tayo. At kahit na ako'y galit at di kita pinapansin, ikaw pa rin ang para sa'kin. Kung doon na mo'y gusto ipaambit Christmas o New Year's message ato mga viewers sa may inyong gusto isulti kanila, Rian ug Noah. Sa mga tanan mga aspiring songwriters, ako raw message para ninyo is to continue writing whatever unsa na sa inyong huna-huna. Write it in a paper, write it in your notes app sa imong cellphone or whatever. Okay, what okay ba? Kana nga gisuwat karon may mahimong hit song someday. Ang para sa ako sad kanang to the people out there who's passionately doing what they love, just keep on doing it because like at the end of the day mo ang blessing sa sad na imo nakuanan sa other people kay mobalik sila sa imo. So, happy New Year everyone. Thank you so much for joining us mga kapuso. Gikan ni sila sa grupo nga Rion, si Noah ug si Rian gikan sa probinsya sa Leyte. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you.